Di ko buot na mabayo. Ay pagbuot kung ako maglagot. Kay akong gusto tagon kon ninyo ugmam. Bisan pa og may nagbitay sa akong bugan. Usa ka adlaw ni adto ko sa restaurant. Kay gusto kong mukaon og lamig nga sudan. Og sa dihang gitawag na ko ang waiter. Miingon siya unsa man ang ato aser. Naglagot ko nga gitawag ko niyag sir. Gipabarog nako kadtong maong waiter. Gihatagan nako siyag nindot nga offer. Iyang hatnog og ang itlog akong order. Usa ka adlaw ni adto ko sa restaurant. Sana Kay gusto kong mukaon og lami nga sudan. Og sa dihang gitawag nako ang waiter. Miingon siya unsa man ang ato sir. Naglagot ko nga gitawag ko niyag sir. Gipabarog nako kadtong maong waiter. Gihatagan nako siyag nindot nga offer. Iyang hatnog ong ang itlog akong order. Iyang hatnog ipalaman sa akong burger. Hello.